Ani ay gamayng suliran alang sa uban apan posibleng mosangpot sa dakong suliran kung adunay maaksidente nini. Sa Balitang Barangay, gisusi sa Balitang Bisdak News Team ang daán nga naghatag og kabalaka sa mga motorista. Kung asa kini, aniya si Femari Dumabok sa Balitang Barangay. Usa sa gipadangat nga problema sa Balitang Bisdak kining suliran sa daán sa may J or Urgello Street sa Barangay Sambag Uno, Cebu City. Kabahin kini sa steel plate nga gitabon sa manhole sa daán. Alang sa mga motorista nga moagi sa dapit, maghatag kini og hulga nga posibleng mosangpot sa aksidente. Matod sa usa sa mga motorista og residente sa maong dapit nga dugay na nila kining giproblema. Delikado kay naman may kay kuyo kay ma kuha niya mga motor ba. Nga na. Tataod na eh, kay dugay na biya ko. Lumad sa kota ka din rin eh. Pero murag last year pa na ni nana, gibayo. Gipaybaho sa Barangay Sambag Uno nga dugay na nilang gitabunan ang mga manhole aron maagian ang dapit. Apan ang steel plate hinay-hinay nang naguba. Tungod kay kanunay kining maagian sa mga sakyanan, maong gibutangan na lang sa mga mulupyo sa dapit ug bato. Kaya ang daán iya man sa dakbayan sa Cebu, maong nagpatabang ang Barangay Sambag Uno sa Department of Engineering and Public Works aron mapangtaan og kasulbaran. Sa suwat sa barangay nitong Hunyo 24, ilang gihangyo ang DEPW nga ipatuman ang total repair sa daán nga naguba. Mipasalig na usab ang DEPW nga huli pa ng steel grating nga gigamit sa pagtabon sa manhole. Lakip na usab nga padak-an ang culvert. Andamo na usab sa DEPW ang Program of Works and Estimate aron masolusyonan na ang suliran. Uban ni Clans Gabuti ng Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.